Operation Labam ni diri ron sa among suba. Mga sakop po. Nami diri sa Little Farm ni Idcor. Kay magdugnas. Nya man labam mi diya suba. Nya. Bago na kita dala. Praise God. Sa akong mga kiddos bit-bit og planggana. Minus ang tubig dito sa amo ron kay nabahaan ang syudad Subao. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Lord. Hello. Gisi na gid sa Jen. Okay. Okay. Thank you Lord. Wait tao dia? Dilarang namin. Aman. Yung mama. Ha? Duty. Adyo yung mama? Ay, dalawa sir. Dito na kay labhan man. Ayun. Laksi na ginoon. Wait tao dire? Wala man nagimingaw man. Hallelujah. Woo! Mingaw. Dik. Uy, tulog si Budik. Tulog. Wala sila sa suba.